the time for federalism has come to our country. Why am I here? I am here because I love my country and I love the people of the Philippines. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo. Right now, ang ato nag-converse ang BARM and Region 10 diri sa Cagayan de Oro for the Synchronized People's Forum coalition and signing of manifesto for an armless, peaceful, and non-violent revolutionary government onward federalism. So, ang atong i-achieve for the entire nation is about 15 million. But in Mindanao, we will be gathering about 7 to 10 million for the entire Mindanao. So last, when was that? September, I couldn't remember, September 10, we had a meeting, I'm sorry. September 3, we had a meeting with the Mindanao block of the MRRD, NECC regional chairman, together with the BARM region. Nagtog kami aron maghimog kami og among resolution to achieve through signature campaign party sa atong revolutionary government onward federalism. So in Mindanao, it's 7 to 10 million. Ang nasod Pilipinas dunay mokabat ngadto sa City Mill o sa kagatos nga mga isla. Dunay managlahing kultura, sinultihan, pagtuo ug pamatasan. Ang atong nasod dunay 18 ka rehiyon, 81 ka mga probinsya, nga dunay 145 ka mga syudad, usa ka libo 489 ka mga munisipalidad ug 42,036 ka mga barangay. Ug kini ang nasa ilalom sa usa ka sentral nga pangagamanan. Ginatawag kini og presidential nga klase sa panggobyerno nga buot ipasabot ang presidente sa nasod mao'y nagapamuno sa gobyerno. Unsa ba ang federal nga sistema sa pagdumala o gobyerno? Ang federal usa ka sistema sa pagpamuno sa gobyerno na ang gahom gitunga sa nasyonal nga kagamanan ug sa gagmay nga unit sa gobyerno nga ginatawag nila og estado. Ang tanan nga aksyong politikal ug desisyon manggikan ug duol sa mga ordinaryong katawhan. Sa sistemang federal, ang Pilipinas dunay mamahimong 18 ka mga rehiyon o estado. Ang prinsipyo sa federal ang maadto sa federal nga gobyerno o national government. Respect for all. Sa federal nga sistema sa gobyerno, dunay pagrespeto sa katungod sa katawhan, patas nga pagtan-aw ug pagtrato sa pagkatao, tribo, kultura, tradisyon, pagtuo, relihiyon ug batasan sa tao. Development for all. Dinhi sa maong sistema, mahatagan og oportunidad ang mga estado nga makabuhat og sistema nga musubay sa maayong pagdumala nga mao'y motubag sa panginahanglan sa mga tao sa aspetong sosyal, ekonomiya, infrastruktura, politikal, kausay ug kalinaw ug ang pagpalambo sa kultura sa katawhan. Ang federal nga sistema dunay ginatawag nga bicameral Federal Congress. Ang Federal Congress dunay duha ka mga sanga, Senado, kung asa ang mga miyembro gibutuhan sa mga tao sa usa ka estado. Kongreso, kung asa ang mga sakop giboto sa mga tao sa usa ka distrito. Ang ilang nagunang tahas mao ang pagbuhat og mga balaod aron gamiton sa pagpadagan sa federal nga republika. Unsa ba ang federal presidential nga klase sa gobyerno? Ang presidente o vice-presidente ang ginabutuhan sa tibuok nasod. Ug ang kwalifikasyon niini sama ra gihapon sa nakabutang sa kasamtangang konstitusyon. Apan dapat ang kandidato nakahuman sa baccalaureate degree sa kolehiyo gikan sa usa ka giilang nga universidad sa gobyerno sa nasod nga ang presidente o vice-presidente ang ginabutuhan nga magkauban. Ug ang termino nila moabot sa 6 ka tuig. Ang federal state o ang state government dunay 3 ka mga sangay. Sa federal nga gobyerno dunay ehekutibo, mao kini ang presidente o vice-presidente. Legislatura, naglangkob kini sa kongreso o parlamento, bicameral ba o unicameral. Hudikatura, federal na Supreme Court ug ubos nga federal nga korte. Samtang sa federal nga estado naay ehekutibo nga gilangkuban sa gobernador sa estado o premier. Legislatura, gilangkuban sa kongreso o parlamento, bicameral ba o unicameral. Hudikatura,
Korte Suprema sa Estado ug ubos nga korte. Kini ang responsibilidad sa federal o nasyonal nga gobyerno. Siguruhon ang kaayuhan sa mga Pilipino ug ang pag-asenso sa tibuok nasod, panggawas nga depensa, pakiglambigit sa gawas sa nasod, pagbuhat og mga balaod para sa nasyonal nga aplikasyon. Siguruhon nga dunay kahusay ug kalinaw ug pakigiusa ang tibuok nasod. Siguraduhon nga kaya nato nga makigkompetensya sa ubang nasod, maghatag og teknikal ug pinansyal nga tabang sa ubang estado sa nasod. Ang mga modelong nasod nga dunay federal nga sistema sa panggobyerno: Great Britain, Federal Parliamentary; USA, Federal Presidential; France, Federal Presidential Parliamentary. Unsay kalahian sa presidential o sa parliamentary? Sa presidential, dunay buwag nga gahom ang executive, legislative o judiciary. Ang presidente ang namuno sa nasod, samtang sa parliamentary ang naglangkob sa ekutibo nang gikan sa mayorya o koalisyon sa mga gikan sa kongreso, ug ang parlamento mo'y pinakataas sa tanan. Ang seremonyal nga namuno sa estado buwag sa namuno sa gobyerno. Ang federal nga gobyerno ang ginapadagan ilalom sa usa ka bandila, usa ka foreign nga palisiya, usa ka federal nga konstitusyon, usa ka central bank, usa ka klase sa panalapi, usa ka armadong kusog, ug usa ka sagisag. Shared Development Fund, unsa kini? Kini ang mga pondo nga gikan sa 5 ka pinakadato nga estado sa nasod. Ang ginabasihan niini ang kita. Ang State Development Fund, natawag pud kini nga Equalization Fund. Kini ang mugnaon sa federal nga gobyerno aron mohatag og dugang nga pondo og suporta sa mga kabos nga estado sa nasod aron mapataas ang klase sa ilang panginabuhi ug makatabang sa pag-asenso sa ubang estado sa nasod. Kini ang gahom sa federal nga gobyerno: magdeklara og gera, magbuhat og magmintina sa armadong kusog sa nasod, lig-on nga palisiya, panggawas sa nasod, ayuhon ang mga negosyo sa estado ug sa gawas sa nasod, magbuhat og mga balaod para sa katungod sa pagsibya og patente o copyright law and patent, lig-on nga opisina sa koreo o postal, magmintina sa panalapi sa nasod. Ug kini ang gahom sa estado: magtukod og lokal nga gobyerno, magpatukod og magmintina og mga tulunghaan, mag-ayo sa negosyo sa sulod sa estado, magpatuman sa piniliay, maghatag sa seguridad sa mga nasakupan. Kiniusab ang gahom nga magkauban ang federal nga gobyerno ug ang estado, mangolekta og buwis, maghatag og pondo para sa kaayuhan sa publiko, kriminal nga hustisya, mangutang og kwarta, magpaarkila og mga bangko o chartered banks, magpatindog og mga tulay, dalan og mga infrastruktura. Ang federalismo dunay tulo ka mga promisa: mas maayo nga demokrasya, mahatagan og tingog og gahom ang mga lokal nga komunidad aron ipursigi ang mga demokratikanong responsibilidad kung asa ang mga ordinaryong katawhan, mga partidong politikal ug ubang mga personalidad sa demokrasya makahatag og reaksyon og partisipasyon o silot sa mga opisyal sa kagamanan. Maayong pagdumala, participatory, nagahatag sa tanan og oportunidad nga makig-ambit sa desisyon. Consensus-oriented, usa ka proseso kundiin ang pagbuhat og mga desisyon sa usa ka grupo, gibuhat o giuyunan sa tanan para sa kaayuhan sa kadaghanan. Accountable, paghatag og aksyon sa mga desisyon. Transparency, responsibilidad sa nagapadagan sa gobyerno nga mamahimong abli ug ipahibalo ang mga nagakahitabo sa padagan sa gobyerno. Responsive, paghatag og dali ug epektibo nga aksyon. Effective and efficient, epektibo ug maayo nga padagan sa gobyerno. Equitable, patas ug walay gidapigan nga pamuno sa gobyerno. Inclusive, kapasidad nga motubag sa pagserbisyo sa publiko ug ginasiguro nga ang tanan apil ug walay diskriminasyon. Ang pagdumala sa lain-laing tribo ug kultura gumikan kay managlahi ang matag usa ka Pilipino, gumikan kay laylay kita og tinuhuan, kultura ug tradisyon. Dapat lamang nga ang federalismo para sa atong nasod. Ikaw ang pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na trapo.
Why am I here? I am here because I love my country and I love the people of the Philippines. Ikaw at ako, tayong The time for federalism has come to us. ikaw ang nag-iisa na magbibigay pag-asa. Atin ito, Rodrigo Duterte. Atin ito, Rodrigo Duterte. Nanggaling sa kahirapan, respetado ng mamamayan, kaunlaran na katahimikan, tunay nating makakamtan. Ang pag-asenso ang ninanais, na masugpo ang kahirapan. Sa bayan kong Pilipinas, magkaisa at magtulungan. Duterte, tunay ang sinasabi, handang tumulong sa mga naaapi. Duterte, walang imposible, maprinsipyo at mayroong diskarte. Atin ito, Rodrigo Duterte. Rodrigo Duterte. Atin ito, Rodrigo